Paita ni gugma, oy. Wa may darko. Naabot ko ani. Unsa ning lugar na diri? Bohol. Bohol nga. Bigon. Mauna ni. Mag-meet na mi sa kong uyab. Sus, agay agay. Unsa man ning namaak sa kong lubot? Sus, mga sisi. Agay. Bitaha lang ginin taon. Bahalag naglangoy. Basta makikita lang sa mahal sa kinabuhi. Maminyo lagi ko ani taga Bohol. Unsa kay hitsura ani niya? Pero maging layuan akong langoy sa dagat. Ingon ba gid ngan lang tubigon. Dako di kay tubig sa dagat. Wa kay darko. Sa langoy ra ko. Di pasok. Ay, sus, mga sisi. 2 ka oras akong langoy. Wa pa ko kaabot og daplin. Karon simana na ko. Niabot ako og daplin. Uyab, wa siguro sa babong. May be. Nga ko sa rilas. Hala, nasamad. Agi di sisi niya sa dagat. Timaan sa pagmamahal ni Puan ang agi. Pero sa tiin na. Ako sa nilas nabilin. Mabalik sa kong langoy. Di sa king makita niya sa uyab. Wa ko sinilas. Gago! Hilok naman ko. Isasamad naman ko. Sus, mahala na sa nilasa. Bilin na ko ng usa. Timaan nga nahigugma ko niya akong isang kong nakita. Ay, believe pa ginawa niya akong asawa eh. Bisag unsa kong kapalahubog. Pati naghana na sa basiyo nga ako nga hurot sa akong kapalahubog. Pero iya gyud pong ipusod ang mga basiyo. Bisod sa ako, ibaligya na ko na ako. Bitaha gini magkaasawa ka kay. Pinangga ibit akong banat nga palahubog. Kung yan po kay hubog purol nge. Bungod sa akong duolon. Inday, Inday, Inday. Ay, si gunit-gunit ba kay atong anak dalaga na. Anong sige ka paghipos ng basiyo? Siyempre, gunit jud ko nimo. Nganong naghipos nga basura naman na siya? Gihipos na ko kay ikaw palahubog ka. Nganong suko man ka nga ako kag ihikap? Sa Huwag ta suko ka, kay- huwag ta ka hilabti. Dako naman atong anak, dili na ka pwede maggakos-gakos. Kaya ako. mo suko di ka din ako nga wa ka na ko hilabti. Bisan na. Ako man ka na ako nga wa man ka na ko hilabti. Kung nasuko ko kay wa ko mo hilabti gabi. Eh, Uy, mangusi man hinuong ka. Asa man itong anak? ning lakaw. Asa man ikaw? Bawa sa itong lakaw, ang ita sa itong uyab. Man, naguyabuyab na! Basin, pangita to dito. Unya, unya, ha? Hilabtan ka? Dili. Kaya atong anak, tiguang na ka. Usog pa kayo ni mo tindog! Dili na lang tindog. Ano ba sila, mama? Ala, asa man to ning dunggo? Ha, ingon man to siya nga ari to sila sa tubig dako mo dunggo. Wala pa ba sila, mama? Da magdali-dali ko ani kay wala ra ba kabot si mama nga naa ako uyab. Duga naman hapit ako si Nina, oy. Hapit si Nina, wa pa mga babae nga nakita ako diri. Wala ko kaya ba pa naay ning dunggo dili nga barko? Nagay wala pa jud day. Pero kaban ta naay tawo nga dunggo ani. Oh, ako naman hingabot dinhi di usaday. Taga Cebu kaya? Oh, gikan pa kitang ko Cebu day. Langoy ko ano tubiga tungod sa akong hinigugma rin dapita nga magkita mi. Oh, gang ikaw di ay na. Hala, ay, kapata. Ikaw na gang. Oo. Ay, ikaw to lagi. Oo. Daan pa ko. Oh my goodness, salamat Lord. Mauna gining akong swerte. Taga Bohol ka no? Oo. Ay, unsa ni nga na Bohol diri subang dako? Big dako. Oh, tubig dako subang dako maura na ah. Dingko ka diri gang. Ay. Nya, okay, mama nimo ka. Minta ko sa lugar. Dili ka sa nimong takas-takas. Uy, ang pagpakasal aning ug magsige kag kinakasay. Dili pa mo gusto ni mama mo uyab-uyab. Uy. Oh, mao di ba? Oh, pero ang importante ga na nagkita na kita niya. Nagiti ka sa Cebu ga basta musugot lang si mama nimo ug si papa nimo. Okay mo siguro. Okay, magtama. Okay lang, iki. Tugtan ka nimo. Oo. May wa gyud masayop ang akong paglangoy diri ga nga ang akong lubot na puno sa sisi na bawo kong panguha diri sa sisi kay ako ra gyud gilangoy tungod nimo. Ay mao day mong dagoy daghang gitong ka nagsisi. Mao lagi agwantahan lang ni ga kay ang importante. Alam na kay tika. Yeah. Labuti ka. Abigail! Mas kini nga nakaw. Huwag gini kadaot ng bata aki maglakaw-lakaw nga di mo pagbahaw sa inginhan. Kalagot gani makaanak dagdaga oy. Karon lang jud ka makita ako. Isa man ang nagtalikod. Tungod sa ukok. Ang ako ba ng anak? Sa mga ning banaoy, bisag tiguang na siya mo. Bira gihapon. Day, ang atong anak ba? Naay katapat-tapat ng laki tos baybay. Siya mabaybay. Dito ko sa tubig na to. Tana, adto na to. Man nanguwag naman ni bayhana. Nga ang inahan gihunungan man kog panguwag kaning inahan oy. Tara. Pagdali din ha. Bigas gini mo, wa mo sige tagat nimo. Anak ko. Ay. Piki. Unsa man ni? Ano na amo din eh? Mo ni mong papadali. Kinsa man ni sendo ana? Kinsa nito ha? Ma, Guwang pa may kay. Guwang pa may kanako gani, guwang pa ka sa akong asawa. Ngano man? Ako ni kong pinalangga. Eh, isang bongo sa ko. Ngano ko yung tao na pinangga ni mo ni? Nganong kini man lakiha mo yung napilian, taga-asam ni ni. Pa, maura ni nakita na ako sa tibuok na akong diri sa kalibutan, maura ni nakita na akong nagwaya. Yes! Mutan! Kadaghan na ni sa Bohol! Daghan ni sa tuwa! Ako ra usa sa Cebu. Ako ra usa sa Cebu. No, usa na ka sa Cebu, pero pati daghan na ni sa tuwa day, ayaw ni lakiha! Ug unsa man to pa? Tarsir! Nye. Tanawa kong naong nga na! Nahimo na ni siya nga mahal sa Tarsir. Yung sa kini, di ko gusto ng kini mo imong asawa. Ano yung nila? Ayaw. Ayaw Pauli sa dagat! Pauli sa dagat! Sa dagat! Pauli sa dagat! Ay, wala lang siya kay nahigugma naman na siya sa atong anak. Kauman. Mao na di ba? Yang sawa mo na ron, masadaan na ni mo na naong nga ka na may mahimo ni mong umagat! Basag di na lang. Basta di na lang kay mo may yaha. Pati nagnaong! Di paminaw ba? Daghan man kaning gitura diri sa inyo ha. Kadaghan ang Tarsir mo ha! Aw sa ato pa. Kinusara na siya sa Cebu. Oo! Ayaw ka na lang siya siya. Uy, madami sa ako. Sige, sige. Mama, papa. Sige, sige. Wato na kumagba. Bye-bye.